What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Dina. Ginaingon, ang sobrang pagsalig sa asawa, mo'y makaingon nga makahimo og sa ang bana. Mo kini nahitapos ang kinabuhi nga di nako mahimo, mahikalimtan. Hoy! Bay Vicente Simeo, ano ba rati? Bay Alfonso! Kumusta? Alfonso, Riponte. Niya bay, apply sa taon, ha? Makasampa, nagbalik, bay, yawat lang taon. Tulo na akong college taon, sunod to, ipait, talisura. Ay, kaya na ni mo, ikaw pa. Ikaw ay Vicente, ha? May college na ka, ha? Ay, graduating na. Mo ba? Kanindo, todo na na kay anak ka mo. Graduate, no? Sa college, no? Di na ko anak ko eh. Anak na sa kong asawa. Sa mga Probida sa dana. Ganahan man makahuman sa nursing, di na ba eh. Mga akong gigastuhan. Anak gina sa asawa ni mo? Lagi. Sa una? Abay, ano? Lagi ba? Lagi. Maayo, kung mauna. Lagi. Kayo? Kay puhon, matiguan ko, muundan ako sakay sa barko. Aha. Kay dili lalim nga, mudag ko ang mga anak nga, dili tang maatiman. Oo yan! Kumusta ang imong pag-ato sa inyong agency? Magpa-medical na lang ko, di na. Mentak makalarga na ka, uy. Hopefully. Kung makagraduate na ko, makatabang na unya ko ni mo puhon. Pero, mutik pagka board exam, dili ba? Puhon. Pero misad man sila si mama ag papa. Ingon man ang ako mga igsuon. Nga tabangan ko nila sa pagkasto. Alang sa board exam puhon. Kinaluoy man sila nimo. Ikaw pinagpa-eskwela na ako. Maong sila lang ko no ang mo shoulder alang sa akong pag-take og board exam. Late na ko 10 minutes. Magdali ko. Final exam na raban na mo ron. Lord, help me nga makapasar ko or makagraduate na ko. Ay! Ay, sorry miss. Nagdali magod ko. Huwag ko makabantay ni mo. Hala no. Maldita siya. Nangayo na gani kong sorry. Day, good news! Huh? Next day, mulargan ako sa Manila. O ato na magpaabot nga maabot ang barko nga akong sampahan. Wow, kanindot. Makabalik na pud kag sakay. Wa pa manawag ni mo ba na? Basi big lain na ha, di na. Nisalig ko ni Vicente pa. Naran niya kung magbinuang siya nako. Ayaw palabig salig si mo ba na ha? Di na? Kasagaran ba mo resulta ka na sa wagi ayong may tabo? Ang buti mo ipasabot pa. Nga bisag na asya sa layo, magbinuang gihapon siya. Ana naman makakita paagi nga, makakita siya laing babae. Pa, Oy, day. Daghan ko kaila. O gigala nga mga, kanang retired seaman.
Di gid kuno na kalikayan nga makapamabay sila. Kay ginaingon man nga every port report ra bagyod. Kada kanaog nila kung asang napita sila ma-stop over, dunay daghang mga babae nga mosakakin sa barko og magpa-sex og magpabayad lang. Pa, Lagi. Kay layo sa asawa. Mao na magpakalalaki po ang lalaki taong siman. Tuktukon na gunang miduol nila. Tuktukon ka na sa manok. Tuktukon, yun. Kwartang ibayad si kalipay nga dugay ng wa nila matilawi. Kay lagi, layo man in taong sa asawa. Vic! May kinanawag na ka. Sorry din, kay nabisi ko diri. Kita ka sa barko? Kadako ko sa barko nga imong gisakyan. Dako, gyud. Unya, kumusta? Okay lang. Nabisi sa studies kay hapit naman ko mag-graduate. Hoy, congratulations daan ha. Thank you, Vic. lagi. Ano ikaw? Kumusta? Oy! Bay! Ah. Oh! Bay! Okay. Babae mo rin nawag sa akong telefon. O ikay, gipong itataon. Vic? Oh, Bay! Babae, bay! Sige ko sa bunso nga babay. ganing uwa man din. Oh, okay. Sige na. I-off na ako ng cellphone ha kay matog na may. Amping, I love you. Amping pud mong tanan diha. I love you too. Bay! Ay, sus, basta, gwapo, mapagitaon, babae ka. Pili pa na ko rin mo, eh. Sabay. Nga naman. Kugyawan ako nimo kanina da. Ano man? Sa sunod, bantay-bantay pud. Kinsa akong kasulti sa phone. Ay, sorry. Hapit yun ko masakbit. Sari naging kayo, ha? Sari. Probin, sari. Unsa man, usog. Ay, Tingyo man. goy. Naunsa man kami, nga, ang akong cellphone number, may magyatag ni Mildred, naunsa. Paabutang, manawag, to siya balik, ha? Ako na lang mong tawag niya bay. Huwag man ako sa imong cellphone ha. Ako rin magpa-load ana. Habi na babay? Marag wadyo kong kauyon na name gibuhata. Bay punso. Makagaba biya na mga binuang tas to pamilya ba? Master! Lord, please. Ihatag na akong giwish nga makapasar ko sa board exam. Please, Lord. Oh, familiar na ko ang girl. Oh, Vacant nga seat? yes, miss. Oh, Familiar ko niya ko siya. Ang gusto, siya to istrikta nga akong nabanggaan. Miss, yes. ikaw tong akong nabanggaan sa school campus. Sorry, cute ato, miss, ha? It's okay. Nagdali po ko ato, gisapot ko. Oh, maudi ay. Gisapot ko ato nga time kay nag-away mi sa akong BF. Og nagbuwagit mi. Pero karon, bago na akong BF, sa kasiman. Hala, same di pa. Akong ba na si man. O, muli ay nasab siya. Oh, mo ba? Hasta po na akong BF. Muuli ay na po. Nara si Vic. Nagpaingaw na din niya. Ako siya sugatan. Vic! Nalate ko sa pag-apot ni sa Mactan Airport to. Wa na hinon si Vic. Gitawagan ako siya pero kanat pirich naman ang iyang cellphone. Karat ini mo Mildred. Sorry. Criminal lang. Good morning. Good morning da. Siyempre,
syempre. Pamahaw na. Kay mag-sex na sa ta. Ansa man, ako'y imong ipamahaw. Ha, Vic? Kanahan ka? Kahat gining akong love. Ako cute. Ako Mildred. pamahaw ni mo. Drake. Vic, Surprise! May kinauli na ka. Uy. Dito ko sa airport. Misugat ko nimo. Pero na-late ko sa pag-abot. Din man ka. Sorry. Dito ko diretso sa ilang bay punso. Namakak ka, Vic. Oh. Nagkita mi ni Punso. Ug matod pa niya. Laing babae ang misugat nimo. Mildred angan. Nakaila ko niya. Siya ang kadungan ako sa pag-take sa board exam. Nagtupad pa mi. Kining niya sa akong cellphone. Mooning bayhan ang misugat nimo, di ba? Sorry. Sorry, Dina. Sorry. Huwag kapuslanan ng pagpangayo ni mag-sorry, Vic. Ano gun? Kay mi sobrang akong pagsalig nimo. Na-call off me ni Vic. Pero, para nako, dili na ko ganahan na makigbalik pa niya. Sa usa lang kapag pitik sa kamot, nawagtangan ko pagsalig sa akong bana. Mga mga kasama ang kaagi ni Dina, dinhining tulumanon. What's the style? Nawagtangan o pagsalig is style. Kinimong sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.